May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. May hapon. Ang atong ebanghelyo naghisgot kabahin sa pag-invite sa atong Ginoo kang Levi aron mahimong iyang tinunan. Take note, si Levi tax collector, dato hayahay, pero luoy di ay sila sa ilang mga kapwa Hudeo, kay giisip di ay sila nga mga traidor ug makasasala. Nagtrabaho manggod sila sa Roman government nga maoy nagsakop nila pero bati ang dinalhan, so they were condemned as sinners. Luoy. Mga igsuon nga no tuod, nga ang atong Ginoo mipili man og mga pobre, simple, mga makasasala aron mahimong apostoles. Nganong dili man mga rich, powerful, and influential people. Mga igsuon, the wisdom of God dili nato matugkad. Two reasons. Number one, kay ang audience nga mausab ang status, pobre o mga makasasala, dali rang makarelate sa experiences o messages sa mga apostoles, kay mausab ang experiences sa mga apostoles, mga simple o mga makasasala. Number two, pinaka-importante, kay buot di ay ipabati ni Kristo, bisan ingon ana inyong kahimtang, ayaw ninyo ipakaubos inyong kaugalingon, kay misalig ko ninyo that you can do better things, greater things, na amoy potential to inspire people because built-in ang goodness ninyo. Mga igsuon, mausab na ang message ni Lord alang nato karon. Dili unta ta magpadala sa mentalidad nga kita gipakaubos nato atong kaugalingon kay makasasala ta. Why are we here in this world? Because God trusts us that we also have the capacity and the potential to inspire people to do good, not just good, better and greater things for heaven. Mga igsuon, hinaot, ma-encourage hinuon ta nga maghimog maayo tungod kay gitagaan ta og bili sa atong Ginoo. Okay? God bless.